Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Mahal na ko si Melody. O di na ko makahimos pagbiya niya. Unsa? And I am sorry for that. How dare you! Lisod ako sa pagbiyagan. Armando! Dugay na tang way kalinaw agata. Yes, nag-uban ta sus kabay. Apan sa maragwa. Halos dili na galit na magkita. Dili na magkauban sa pagpagaon. Dili na magka-istorya. Tuod man, yes, nag-uban ta sus kakama. Apan nagtalik na nay. Wa mo na mabuhat. Wa na rin mo mabuhat ang imong obligasyon dari kanako. Isip imong pana o isip akong asawa. Ha! So, 6 na imong giapas anong babayana? Pwede sige. Tara, managat nagbalik sa taas. Nagbaon ta ka. No? Dili ka na ang akong napanguta, Agata. Kundili ang usa ka asawa. Ta! Muligis ka na ako. Sige! Ano man ay, kasakit sa kundugan. Bisit! May aksyon siya kabante. Animal, tingal tinudon ko niya ini ug ligsan ko aron magkahigayo na gyud siya uban sa kabit. Mapadaplit ko. Animal, Armando! Muligis ka gyud yan ako, ha? Makita mo! Makita mo! You know what, babe? May good news ko nimo. Unsa ka na, Chini? Gikuha kong usa ka modelo sa usa ka mall dinhi. Baba? Well, that's good news. Alam nimo. Matuman na gud ang imong gipangandoy. Oh, well. Dili pa noon gid modelo as in sama nila ni Tyra Banks. Usa lang ka live mannequin sa usa ka mall. But it's a good start, dili ba? Malabyan pa dahil kong usa ka talent agent o kuhaon ko. For sure, dili niya mahimong labian lang ang akong beauty. Wait, excuse me. Hello, Mami? Iho, Oh, Mami? Nganong nagila ka? Eric, I want you to come home. Unsa? Pero, Mami, nga naman. Si Daddy nimo. Ha? Ngano? Unsa na tabon ni Daddy? It's confirmed. May kabit kit siya. Mami. Kung balita sa lagi ka ni Bisig Ginsa, ay nagtuhi. I know, Dad. Dili siya magkahimo paglimbong nimo. Pwes na sayop ka sa mapagtuon nga puutan kaayo ang imong amahan, Eric. Tungod kay may kabit siya. Gipasandan ko siya uman siyang kabit. Ug may mga hulagway isip ebidensya nila. Oh, unsa? Saan come home? Ikaw na lang ang magkapugong sa imong amahan nga dili ko biyaan. Please. Mami! Shit! Chini, Mao pala gani pagsugod na ako sa akong career. Mapalda na sa tungod sa gubot sa imong ginikanan. O sama na sila mga bata? Kinahanglan nga naakaroon mo mediate nila? Can't they fix their marriage on their own? ila kong anak. Natural, apil ko silang kagubot. Ha? Tuga-tuga. Mga tiguang na. Dili pa makamang musulbad sa ilang mga problema. Chini! Layo-kayo ta nila, Eric. And besides, ilan ang problema? Let them problem their own problem. It's a family problem, Chini. Ha? Basta, para nako, mas masulbad na nila kung wa ka dito. Si Lara, aron magkasulti silang maayo. Oh, So stay! Chini. Ingon ka niya naka-insensitive? I'm not. Pero mauna ang realidad. Magtiayon mo. So, sulbara ang inyong problema nga dili na mga hasol sa inyong mga anak. Chini! Unya,
O sa sunod nga mahitabo karon nga naipaw ng imong asawa, ha? Armando? Imo na ba kong biyaan? Melody. Please. Please. Ayaw pakila. Kasi ako mahimo ang kapugan ka. No? Wow. Hindi na kinahanglan. Tungod kay dili ko ikapiha. Armando, Melody. nahatlok ko. Bisag unsay may tama. Dili tamag po. Okay? Salamat. Salamat. Oh, Armando. Melody. Duha ka adlaw nga wa siya mapauli. Ibiyaan ay ko kas animal kung bana. Kaya masiyag biyaan ako. Ano man, kay guwang na ko. Kung nakakita siya, mas batanon pa kay nako. Mas sexy, mas guwapa, mas lamig kay mas bago. Buisit! Ah! Di ko ni mamahimong biyaan, Armando. Dili mahimong may laing makapahimos sa atong bandi. Hello, Baby? kinsa man ka? Hey, huwag ka na magkailan ako. Huwag mo tanaw sa caller ID. Busy ko. Hubog ka? Huwag ka ilabot. Bisit. Pagkata, ako kini, si Jerome. Ikaw na ini, Dad. Eh, sabi na itabo ni mo. Nabalas ako kay, huwag ka na mo communicate. Mao nga tanawag ko. Sabi na itabo, ha? Kahubog pa niyo. Baby, hain ka karon, ha? Anhaon ta ka? Niya ko sa mansyon. Anhaon ta ka? Ati manong ta ka? Unsa? Aniyon ko nimo? Sige. Ali ako. Magdali. Okay, sige. Babauta ko. Anhaon ta ka, mami? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!